Sa taas nga heat index nga gipagawa sa pag-asa dinhi sa Central Visayas base sa effect-based classification. Anaa kini sa extreme caution nga nagpasabot nga posible ang mga heat cramps o heat exhaustion. Among kainit posibleng mosangkot usab sa heat stroke nga makapikto usab sa mga binuhing kahayupan. Matod sa Cebu City Department of Veterinary Medicine and Fisheries kon DVMF nga mga sinyalis nga posibleng makasinati og heat stroke ang kahayupan kung taas ang temperatura, paspas ang pagginhawa o paghalhal, magsige og suka, kalit nga pagkatumba o pagkirig. Aron malikayan kini, pahimangno sa DVMF nga magbutang og bugnaw nga tubig, ibutang sa landong nga lugar, ayaw ilaag kon inig ang panahon o gidili usab ang pagbiya sulod sa sakyanan sa mga iro ug iring. Sa pikas bahin gibisita sa mga sakop sa DVMF ang pipila ka mga bukirang barangay sa Cebu City aron pagmonitor sa kahayupan sa mas baka, kanding o kabaw taliwa nining kainit sa panahon. Yatagan og sa mga namuhi o kahayupan sa barangay Tagbao og pampurga og vitamina.